Good morning guys, friends. Pasalamat kita sa Ginoo sa tibok kagabion na hinanok taog nakamatatan ni kabuntagon atong isang pamalandungan ang pulong sa Ginoo nining kabuntagon. Muna adlaw magkaroon sa Domingo, iya barong adlaw sa Ginoo ang musimba kita karon. Magkinaunsa man ang atong sitwasyon, basta dili lang yun nato kalimtan ang adlaw para sa Ginoo. Anindot yun ang kinabuhi kung may ana ka sa Ginoo. Bisan pag dunay daghang mga pagsulay nga muagi sa atong kinabuhi, kalma lang, kay nasayod ta nga dili kita niya pasagdan. Ang pagsakripisyo o pagpaubos maupo na ang ginakon sa grasya sa Dios nga atong madawat. Pukaw pakas sa Ginoo, gipamata pagkakarong adlaw tungod kay dakong plano ang Ginoo sa imo ang kinabuhi. Busa pasalamati ang Ginoo. Ayaw kupti ang saad sa tao kay kana walay klaro. Kupti ang saad sa Ginoo ug dili jud kaniya pakyason. Usahay makahilakta sa atong sitwasyon tungod sa grabing mga pagsulay sa atong kinabuhi, pero wa baka kabantay, wala gyud ta gipasagdan sa Ginoo. Ayaw lata kung masakit pa ka, aya pa ka mangalagad sa Ginoo, mintras nga may panahon pa pangalagad sa Ginoo. Ayaw ihurot ang imong panahon sa paggukod sa bahandi ug sa lapi ning kalibutan. Hatagig panahon ang Dios nga mo'y tagiya sa atong kinabuhi. Kapusan ampo ta. Lord God, salamat Ginoo sa tibuok kagabihon Lord nga imo kaming gipahinanok, gipakatulog Lord. Salamat Ginoo sa paghatag ng priskong ginhawa Lord sa pagmata namo Ginoo, kusog Ginoo. O Lord, salamat po naman sa mga pulong karong Ginoo nga naghatag atong kadasi Ginoo nga kami mga lagad diha kanimo Lord. O Lord, ikaw imong saligan Amahan, ikaw imong alagaran Lord, kay kamay buhing Dios Lord. Amahan, ako mga pagampo Lord sa tanan Ginoo nakadungog sa mga pulong karon Ginoo nga ilang nadunggan Lord. Akong giampo Lord ang ilang kinabuhi Lord, mabukas Ginoo, maabli Ginoo ang ilang salabutan Lord, o makadawat sila Ginoo ug dakong kaluwasan silang kinabuhi Lord, ug maabri Ginoo ang ilang espiritu dapit Lord nga mga lagad gid sila Ginoo, ug dakong kaluwasan nga maabot sa ilang kinabuhi Lord, nga ikaw mo ilhon nga buhing Dios nga mo'y alagaran Amahan. Salamat Amahan nga daghang yung maluwas Lord, pinaagi ito sa mga pulong nga gihubit ka Lord Ginoo nga imong gipadayag Amahan, nga katong nga pulungan mo tibuhing kamatuoran Lord, nga ikaw buhing Dios Ginoo nga mong alagaran sa among kinabuhi Lord. Ug salamat Amahan nga nining adlaw Lord, ang tanan po Ginoong nakadungog Lord sa mga mensahe Lord, musimba gyud sila Amahan karong adlaw Lord, nga mamuhat sila Ginoo, mualagad sila Ginoo, mo simba gyud sila Ginoo nining adlaw Lord. Ug salamat Amahan sa tanang pagabuhaton namo Lord nining adlaw Lord. Uban nimi Ginoo, proteksyon nimi Lord, uban sa dakong mga panalangin nga among gipabot o gipangayo madawat namo Ginoo. Gidaay kinong pasalamatan sa ngalan sa Mansa Anak sa Dios Santo. Amen. Amen. God bless sa tanan. Bye bye. God bless.